Guys, nako karon din sa Ginatilan National Highschool. Mamaligya ta diri og isaw mao ni ang first time nga mamaligya dinhi sa barangay Ginatilan dinhi sa high school. So tan-aw na to kung pila atong income diring dapita karong udtuha. Ang atong oras is alas 10 na. So lato nato nga magawas sila karon mga amigo. So na ako karon din sa barangay Ginatilan mga amigo. Kagwapa ba nako? Maligya ko street food. Salamat sa ako ang mga bagong kaila o nga bagong customer. Sinaot nga magpadayon mo sa inyo ang pag-eskwela. Amen. Salamat. Umakapak pa.